Good morning! Haji! Achi! Haji! Di lagi. Kanang mo asin. Haji! Kanang kinahanglan mo asin kay tinagad ka isa. Wala gumutag imo ko. Kanang tinagad ka asin ba? Haji! Ay, Tinawa tabang! Good Haji! morning! Go. Good morning! Good morning! Ang gumuta mo ning bata na. Ginuor, gumuta mo dyan pa. Tapos ako orang, kumanta ko. Ha? Di ba ka ng berga? Nawa na lagi kaya dos balik siya. Gadas liksi da, mulayas na bidyaan akong liksi. Hindi kami magkauban sa Pasko. Ano? Di pareha na magnaong dalton, bi. Ha? Nga ni mong naong daon na dalton, bi. Nga ni mong buhok sa una, dyan karoon na ang siya naman ang tuboy naman. Man, dami mo Kulot naman. Mukulot mo na napadong. Mamaakip ka, ha? Ano sila pambong na doon nila? Hala kayo mga para kasi si Aisa. Tu kabuk pa ak. Tu kabuk ton. Ton. Katun, daghan day kag pagbagan ton. Lagi po gabi. Bukan tu. Ano bi? Ini nangan na. Anong besta tayo nagbaduha pa? Lagi katawaan kang dalton. Agwa lagi. Agwa ba? Ngano man, ngano man nagbaduha man. Sabot ang katira. Boni. Ay, na. Muta oy. Muta ila sige katawa. Good morning. Good morning. Good morning. Tayo ko sa bahay, nag-quarantine. Si? Si Ali. Bye-bye to. Ilan ka na niya? Bye-bye. Diyan manito. Ha? Doon pa naman sa Aisa. Maglahi-lahi mo. Top gun by robot. Hindi man ko ito maubal sa balik siya eh. Hindi mo maghangit kayo eh. May uban si Kuan. Alikoy. Sila naghapon ang buudyo. Ihi. Ano ba lang tayo? Buwan ko. Ano usang? Ayaw naghapon daw. Good morning. Garhanjo. Good morning. Ano na bigat lang ganyan ng pagod na ang dyan. Nga kubi-kubi na po daning ahang mabugto. Kanang bayat mo ka ano? Ada. Ada. Ano man yung mga isiraton? Gilak ba? Otro. Aw, Mus. Ikaw ang paakon ron, be. Kaya naman ka na ho. Basta ako di maghawi na ni. Kani di dyan ko ano yun. Color. White. And blue. White. Blue. Ati. Hoy, mag-amping ka na tulik siya. Kaya nga namin dagong. Di magpalabig ligo-ligog dagat. Kaya uli, di na dyan ko kailan mo. Hindi kaila. Grabe ito man ah. Di mag-swimsuit. Dapat maligo na po, mag-brace. Narin si Rose Guard. Wah, guarda. Swimsuit ako. Swimsuit. Makulbisyong. Pero di mo gugma ulit ito garang inita. Bitaw. Iligo na ito karang hapon ug sa zoo. Hoy, amin ni Dalton. Huwag ka ni amin. Wala, mamamala na kami. Amin. Nga ara to nagbuho nga na. Amin ba? Amin. Duko. Sisip to. Bad ang ganjas. Okay. Ano, musta pa? Hindi pa sa Apa guys. short ni? Hindi pang hambog. Ano, Jordano.
Wala sana unda kukunot. Alam, Ang anak lagi glati. Uy, lat-lat mo ni. Lat-lat. Lat-lat. Panipin. So, Sus, pasyur to nung kaglami. Pakno. Ano ha? Di may pao guys, magkuan miron magluto og pao unja latikan. Ag sabaw sa pao kay kani. Dito kani. Lasaw mo lagi na. Dahil ko ha? Ako kunoy pahalingos mga bakala. Ito ay isa to nagdujan-dujan maro walupon. Aso mo ni. Sama na daw. 3D ba? Smooth. Ito. Pero man. So di na guys, nagkadyo-kadyo na. Sa buwan na ni. Diya maglatik mi unja. Di pa, di mo apilin ng mga Diya patas ni mo. magkagod pa pugotro para latik. Daara. Ha? Yan. Kani? Muna ni. Kinugadyan na nun. Isagol mata. Unsa man di tinuod? Ano ano. Muna lagi ni. Di mo tao eh. Easy. Gayun pasok ta. Ihurot. Yo. Mula indag ma. Punog tubig. Agang buot pasabot maglatik patag di di isagol diha. Ba? Ay. Latik time. Gaya oy, kutas na. Wam lagi gihurot nimo. Naluto na guys da. Kayong kugway lami man di ay. Hurot na si kaon ron. Pag palulutog latik. Pughad ra bag uban. Muras naghaling. Uy, mo awas na rin. Gaya pag isugo. Sali ato pagtuog. Perte. Mau na diha do. Kurtaan dia di mamahin. Cha, kraag lepad. Nabilatik tinaw. Yung kamera. Awing nagkamera di kaya karyang gikaraw. Wala jud panis tinuod. Nagdagan. Kundi siya, wala nagkalamay. Diyan magpasakot kung gani na mo pilit sa kuwan. Mata. Kasi noon, kay ma'am, ano naman. Okay. Diyan na guys, naluto naglatik. Oh, nahuman na. Daghan na ibe. Sakto na, sakto na. Lami guys, oy. Lami dyan yung diatang koge. Last. Mia, oy. Ipitaan ni Pridyang ba? Dakoy buongon guys. Grabing dake arba did na. Matur magtamis ni. Tang pakpakan ni. Hindi lang pakit magmapanitan na. Putig unod. Hello guys, daday kusmuto nangahoy ko kay wa ko'y lingaw. Pag human na mag luto og kanang pao, diyan nagkaan buongon, nagkaan mas na nagbungon na resbay. Daring sakaw na res ibabaw kay nangahoy ko anong pud mi kahoy. Mao na niyang nakahoy guys. Wala pala biigdaghan kay di na ko makadaog maligid ako sa bakilid. Hanggang porma kog naog irong subo, harang singota. Maulit na pud ko ng tataod guys kay magpahuway ko kay maligo ko diyan mag-edit. Tagang porma guys arangil ara gipang bugas naman pud ko padung na siguro pud ko madaga. Diya. Mingaw ka to daris bay mo nang hanam paagi pangahoy-ngahoy og lakaw-lakaw dito ra fokus ibabaw naglakaw naglaglaag ng wifi mo tong nagluto mig pao diya. Kay seleksi mo guys to Anas Valencia gida ni Tiri ni sila prami to nag-uban ganiya ang gihatod sila prami ganiya nga alas 7 sa buntag.
At to sila magpasko, mingaw na mi dari sa tali, kamirang duha dari sa bahay. Ipo kumulakaw kayo maluoy mapag kung ato ali, way uban. Diya, kanang kamera daari. Kaya sila nanay ato mapun magpasko, matupad sila rong Domingo sa Valencia. Kumunang kami na naman dari. Si Aliana pa dadang nanay, kaya arong di pa luoy. Matog na rin kong malinawas Pasko. Kay kapoy, lakaw-lakaw. Mingaw na kado, gibjaan akong liksi. Ito aning layas na gijaha. Anja, ag kaning pao day guys, basta latikan, arang lamia di ay siya. Anja, labi nag imuhang isabaw is kanang sunub. Kay mo may gisabaw nila katong sunub. Di kanang pure jud sunub ba, di jud ng tubig, ilang lamia lagi dya, paris sa glatik. Nagdapo ko daris pa, kaya nga do mampas nanay. Diya, pag gumalagay mo itong, di man ko katugon. Ngayari ko sa baba, mga huy na ramang ko, kaya arong puslan pa. Manang nangahoy ko dari. Na muli na pagkutatad, kay arang iganga ka to, arang lamia maligo. Wagali ko ni uban nila, nangaligo og kuan. Nangaligo og kanawa o kuni uban kay grabing inita pod. Gipulaan na po ko sa kanawa si ligo-ligo. Mali pang mangahoy ko. Anja guys, kanang nay mauli naman ko kay grabing naghanap paglamok dari. Mara ni ang vlog guys. Grabing mingawa kadyo. Mara ng vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye.